9 million na ang reward para mahuli ang pumatay kang Capt. Dodong Bukol. Grabe, walay joke. From 1 million, nitubo hangtod 9 million pesos na karon ang reward para sa makahatag og klaro, tinuod og makapadakop nga impormasyon sa pumatay kang Kapitan Oscar Dodong Bukol. Nangurog ang social media og lokal nga komunidad tungod sa dako kaayong suporta nga nadawat sa pamilya ni Kapitan dili lang ordinaryong pabuya kundi pinakadako nga reward sa rehiyon karon para sa usa ka crime case. Nanggikan ang pabuya sa nagkalainlaing opisyal og personalidad nga dako ang respeto og pagmahal kang Kap. 1 million kay Inday Sara Duterte, 1 million kay Governor Ivone, 1 million kay Papa Dodong Bukol, 1 million kay Bautista, 1 million kay Attorney Terion, 1 million kay Senator Bato de la Rosa, 1 million kay Basti Duterte, 2 million kay Kidapawan City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista. Makita gyud kung unsa siya karespetado, kahigugmaon ug kaimportante sa komunidad. Ang iyang pagkamatay dili lang sakit sa pamilya, sakit sa lungsod, sakit sa katawhan. Padayon ang manhunt sa salarin. Giya sa publiko bisan gamay, dakong tabang para sa kaso. Ang mga pulis, LGU, ug tanang supporters nagtinabangay para dali makuha ang hustisya. Hangyo sa pamilya ug sa katawhan, kung naa kay nahibaw-an, ayaw kahadlok. Isa imong tip mahimong susi sa hustisya ni Kap. Dili ta mohunong hangtod makuha nato ang tinuod, hangtod makabot nato ang hustisya.